Samtang nakaduol ang pagsugat sa New Year ug pagpangandam sa Medianoche, halino na usab kaayo ang lechon baboy. Apan mga nagnegosyo og lechon sa Dakbayan sa Mandawi nakabantay sa pagmino sa mga customers ug orders itandi kaniadto. Kini ang report ni Nico Sereno. Matag karon og unya ang abot sa mga tao nini mga lechon stall sa Maidan AC Cortez, Mandawi. Free taste ang isugat sa mga manindahay sa mga customers aron makadani sa ilang produkto. Tag 500 ngadto sa 550 pesos kada kilo ang ilang baligya. Kung makatiming, may tibuok baboy sab nga bag-ong asal nga mapalit sa walk-in customer, di na kinahanglan og pre-order. Usa sa naabta namo kaganiha, nangita og lechon baboy para sa panihapon uban ang ilang pamilya. Naagyod ang lechon kay kun why lechon murag kuwangan gyud. So kinahanglan to complete the celebration na jay lechon kay padugo man. Matod hinuon sa nagnegosyo nga si Ginang Alejandra, menos ra karon ang orders itandi sa miaging tuig. Krisis nga nasinati og pagbawal sa mga party ang nakita nilang hinungdan niini. Nay mga suki kinilo-kilo lang. Ug ang among ihaw dili gyud ingon nga magpatuyang mi sakto-sakto ra. Oh, ana daghan nga ang pag-ihaw sa nama ato mas slaughter. Ang laing nanindasab og lechon susama og sitwasyon. Para ugma New Year's Eve, tulura ka lechon ang gi-order kanila, itandi kaniadto nga mga napo ngadto sa 15. Hindi ka pres tuig ba? Katuig, dagang masuki, mga rin naman, magsaad na. Makanunayon hinuong pahimangno sa mga doktor, labi na kun lechon ang hisgutan, dili magpalabi ug hinay-hinay lang. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.